nakadaog sila batok sa kabuntog sa mananap katong beast. Ang kining mananap mao kini ang yawa nga niya sa kalibutan. Unya ang makabuntog ani kadturang kamaong muantos nya musugot lang og lutuson og patyon. Muna nga si Jesus atong ebanghelyo niingon, lutuson mo, dumtan mo sa tanan, apan pabilin lang mong malig-on. Kamo musugot mo patyon? Dili? Dili. Awa na, pildi na mo siya wa. Musugot mo og sakiton, musugot mo og butang-butangan, sugot dili, usgag tubag. Usahay di kita dili usahay kadaghanan gyud di kita kahimo ngano man naa man gud ta gyud natural nga gitawag nato og self preservation sa in English kana bang panalipdan gid nato atong kaugalingon. Muna nga niingon si Kristo diri, hangyoon ta mo, ayaw mo kabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Mao ni ang hangyo sa Ginoo. Kay kita og manalipod ta sa atong kaugalingon, imbis nga makuanta makabuntog ta siyawa, madala ta siyawa. Kay ang gamiton gud sa yawa nato is destruction of ourselves. Ang atong kaugalingon ba iyang gubon nya kung manalipod ka sa imong kaugalingon, ang resulta makasala ta. Mao na wa gi ibilin niya sa kalibutan, gubon gid niya tanan. Sama ana karon nga igo anang gubat, guba mga balay, mga kinabuhi, guba kaning linog, kanini ang mga flash floods, kaning mga landslides, guba yun. Mga yuta nga usahay makigpatay ta ng yuta pero kausara na siya ilan slide, wa na, guba na. Mga balay, igihan kita sa atong balay, mga kural, usalang kalinog na, wala, lusno na na. Anang imong kinabuhi, igihan kay kanas tanan, di jud ka kabiya og di jud ka kahatag nga kanang walay pagpangayog bayad kay unsa na mag-unsa na lang ko, kausara ka mabangga, wala, patay na. Di ba? Muna, kining atong lawas, kining mga butang atong makita, maoni atakihon sa yawa niya. Kung manalipod ganita makuha ta niya kay masuko naman ta anang litag di ka manghatag, masuko ka atong mangawat nya. Di ra ba tagubon nga yawa gyud mismo may maguba ba? Ang gamiton sa yawa ang iya sang mga hinanib, ang iyang mga sakop. Kana bang mga taong giyawaan gilingian ay mong tupad, tanawa ko noong naong giyawaan ba? Wa yawa eh. Nagtuo ka nga ang yawa kanang naisungay, kanang sigak ig mata, kanang wagayo batik ig naong dili oy. Sa tinudan na ang yawa mo'y kinanindutan. Kana day mga yawa nga mo'y motudlo nato unsaon pagpakolors buhok, pagkiskis kilay, pagdinhi, pasiksi-siksi. Kana mga yawanon manggunagon. Nya unsa may gibuhatan na? Giguba ang colors buhok, giguba ang naong, giguba ang kilay, usahay magpa-injection para mga guba, usahay magpalaygit, magpa-opera, gipangguba aron lang monindot tan-aon. Unay gitawag sa ang salaan na gitawag og vanity. Vanity ba kanang vain. Mo na siya. Kanabitang ang imo nagyong panindoton, kana day mga nindot kaya na para sa mga laki hasta gani mga babae kana mga tato nga hapit talang tanan mga lawas na puno nagis mga tato, perting tato kay nindot kuno tan-aon. Pero actually giguba ang panit. Di ba?
kaning imong panit giguba. Mao na ang yawa dili na bati dinhis kalibutan kinanindutan nagnaong ang yawa. Bihay may inyong nindutan kanang balay nga gamay kaayo o kanang balay nga dako kaayo hawanan ana. Hay may inyong ganahan ana. Og mga ambisyon kanang dako yung hawanan, dako gyud inyong nataran diha nya komportable kayo kana yawan-on bay ana. Mo na ang gusto gyud sa Ginoo simple. Mo na dito ra gani na tao ang Ginoo sa pasungan, kita ganahan kita nga naagid tay sa nga ana kanang sa nang package maternity nga nang kana bang mo mga anak ka ba nga package na daan ana no ganahan kita ana yung pahimutang gid ba pahimutang uy si Kristo tanawa giunsa niya pagbuntog ang yawa didto ra siya nataos pasungan nagtubo siya atong balay sa Nazaret gamay nga balay igo ra yung masud ang tao ang iyang papa panday ang iyang mama housewife wa siya ka eskwela anang the simplest way of life unya pag abot na sa panahon nga nanudlo siya mga apostoles nagtigom siya mga tao gipabiya pud niya ang tanan sa ilang mga balay o sa ilang kabtangan galakaw na lang sila nga wa na gyoy gitawag nato og dagko nga mga possessions baka nang gipangkuptan nga mga kwarta o guban pa ngano man kini manggong mga kalibutanong butang apil na ni atong lawas mao lagi ni atakihon sa yawa nya kung nahigugma ta ni makasa dayon ta ang sama say makaguba sa mga bana kana mga nindot dihag mga legs ana nindot nya kusog ay mo text no ana kay bati naman ang ilang asawa so kadto mo imo nindot nya unsa man say makaguba sa pare magkuyog ni og ang mga banang mga buangon ana adto mao sa among tanaw-tanawon ana wa na guba na nya pun-an dayon sa kwarta kwarta na wa may dagkong kwarta nya kanang naa mga lami-lami sa kalibutan dagko man nagasto mangurakot korupsyon mo naron kusog ang korupsyon aron ma-maintain ang comfort o ang pleasures in life mag-corruption so sin after another siging pakasala mo na unsaon pagbuntog antos sunda ang Ginoo mabita na kanang atong gipropagate karon nga si Bishop Chupilo Kamomot ang iyag yung number 1 nga kaniganing prinsipyos kinabuhi ang tanan ihatag ang tanan gyud ihatag pagkamatay gud niya matud pang anhing Cardinal Vidal ni sulti nga gisulti sad naron nga ilam nang siradan ang kwarto sa namatay nga pari kay aron dili kuanon nya musodra dito mga authority sa simbahan obispo o kanang iyang team pagsud na kuno nila didto kay ilan ang tan-awon og unsay mga butang nga tua sa kwarto ni Bishop Chupilo Kamomot wa gyud kunoy wa gi arang-arang og naong nangita sila og kana igsusulob niya nga kanang kasa kanang iya bang sutana ba pulos gyud mga gision wa gyoy nahibilin nga tarong nga kuan ang pinakatarong ra gyud katong iyang gisulob ang nahibilin pulos gyud mga kanang wa gyud ba motong gadali-dali in taon siya pakuha sa iyang sutana diri sa palasyo aron ikailis dito sa namatay nga obispo si kuan Bishop Chupilo Kamomot ngano man hastang iyang singsing hasta nang iyang cross dinhi ipangprinda aron ihatag sa mga kabos hasta gud kuno iyang mga kurtina nga bago kanang idonate nya kurtina mahalin man na ibaligya aron ihatag sa mga kabos natuman gid niya ang giingon ni Kristo kung gusto ka makasulod og langit ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos nya unsunod ta ani Bishop Chupilo Kamomot ganahan mo mosunod o ganahan mo mosunod dali kay mahurot ning atong slot nganoan
ibaligya ng inyong mga kortina diha, kanang inyong mga cellphone, pamaligya ka ng mga TV, nya ipalit na yung slot. Oh, di purot na yun eh. Nga naman, kabus din na pader. Oo, ang parokya na to karon kabus man, di man katukod, dili makatukod sa iyang kumbento nga nindot-nindot nga magamit hangtod sa sunod pang mga daghang katuigan. Kay wap amantay kwarta. Pero pasalamat lang ko kay ang atong halin gahapon sa DOPS as of yesterday niabot na og 12,185. Oh, papa. 12,000 na. Hapit na nimo 15. 2,800 na lang ka slots ang kuwang para mo 15,000. Nya mo na nay mo signal nga pwede na ta mo sugod og tukod sa atong kumbento. Hotda din ninyo karon. Malit lamo tanan og slot, ugma ako ra bang birthday ugma ana. Daghan kay namalit karon nga, pader ako ning birthday gift nimo. Analipay ko kay murag 2,000 na kapin. Ang mga 10,000 man to, so mga 2,000 na sad kapin ang inyong birthday gift nako. Nya ako ra sa ning i-gift nganhi sa simbahan. So punin na lang laing laing mga 3,000 lang no gikan karon sus mahalina tag 3,000 ko to weekend nindota ka no mo ginay inyong birthday gift nako. Kutob pa ding ako pamaligya og birthday gift para sa akong birthday kung makaabot ko ugma hangtod pa ni sa November 30. Kana i-consider na nako nga inyo pa ng birthday gift nako para ni sa simbahan. Ako lang ning ipasangil akong birthday para maka natay rason ba. Siyempre inyo sa kong lipayon mo manay kalipay nako og hibaw sa ko makalipay nas Ginoo pero wa na diri sa akong bulsa masod ha na ara gina dinhi sa simbahan mo ra ganay akong ikagarantiya ay dili gina siya musod sa akong bulsa ang inyong gipalit bisan kanang birthday gifts ninyo pulos gina padong sa atong slots. Gahapon karon pa ko na uli mga 2 days ko nga nag silent nga reflection pero ga silent ko pero tuwa pa gini adto nako pader di ay gitawagan ko sa front desk ba sa akong giistaran nga lugar di ay nangita nimo Father imong arion o akong anhaon nganos kang gasamok-samok maninako dinhing tawhanan ni pag abot nako didto sa Father sorry kayo dito ko sa imong parokya nya ingon man nga nagkuan kuno ka nag-silent kuno ka og retreat ako lang jud kang giari Father kung ano man siya mo palit lagi kog slot Father nako pilas kay paliton ani pero ang iya to igagaw mo ni palit nipalit siya og 50 ka slots di ba ang ayan sang gawason pagtan-aw ron ako sa atong bangko dili ni pagkumparar ha sa nag-donate actually kamong tanang nipalit kanang pulos gina nindot o gidakon ang gidakon ana pulos gina nindot sa Ginoo pero panghisgutan lang ni nato sang nasa mga makaingon sa taba nga dili normal sad nga ipalit karon na inipalit nato og 55 ka slots nasa inipalit og 240 ka slots nasa nipalit og 100 ka slots karon lang mapagmasiyar nako sa akong birthday o di dako na ni di ba kaingon ko unsa man ni sila ako ba'y hinungdan siguro jud kong dili ang hinungdan ang ilang gugma sa simbahan nahimo lang kong gamayng rason para murabag kung sa pusil pa ni mura kog firing pin ba kanang muana ra ba unya ang gugma gid sa simbahan ang ilang kasing-kasing puno sa paghigugma so congratulations ninyong tanang na malit kay inyong gipakita ang inyong gugma dili lang dinhi kung dili sa tanang simbahan nasa ni palit og usa ka slot siya Father ako ning gipalit usa ka slots kay naa sa koy 5 ka simbahan nga ako sanggi hatagan ako lang ning bahin-bahinon Father ha nako sus kadako na ana siya gamay ra jud kay ni Father pero ako lang ning ibahin-bahin nya na sa koy pamilyang giatiman sa tom siya sa abroad ana so kamong ingon ani ba gugma ni sa pagpanghatag
ug mauni ang makabuntog sa tentasyon dinis kalibutan. Kanabang tigom gyud, tigom biyaan ra ni natong tanan inighusay nas Ginoo adto ta sukdon sa atong pagpaambit nining mga butang dinhis kalibutan. Mauna nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat, Ginoong Dios nagamhanan. Nganong dako man kaayo og katingalahan tungod kay di ta makatugkad ngano nga ang Ginoo nga tag-iya sa tanan ni puyo sa kakabos nagpakamatay para nato aron ta maluwas. Di ta katugkad ana nga ang Dios nga way kamatayon miagi og kamatayon aron lang tang mga dunay kamatayon mahatagan og kinabuhing way katapusan. Purting dakoa ana nga misteryo, pero usa ra gitubag tungod kay nahigugma nato ang Dios og nangayo sad siya nga ang ato sang gugma ato sang ihatag ngadto niya.